magdana siya pana unya panon niya tong tao nga gusto niyang mapares nimo. Like for example si Pastor Greg, panon niya si Teacher Marian, siya pod na sila magkagustuhanay. So mo na siya kanang historia na unya nagtutay suon nga dili gid na tinuod tungod kay ang Dios jud mao'y nagplano sa kada usa kinsa ang iyang ihatag sa imo apod. Amen. Siya ang tag-iya sa gugma unya mo nang ay mo gatuo nga muhatag ra tag gugma anang panahon sa Valentine's Day, February 14 dili. Kaya nagsugo ang pulong sa Ginoo nga kada adlaw kang muhatag og gugma sa imong isigkatawo. Dili lang sa imong hinigugma kundi sa kada tawo, imong mamagpapa, imong pamilya og imong mga kaigsuonan og mga silingan. Amen. Kaya ang gugma sa Ginoo dili man lang para sa usa lang kundi para sa kadaghanan. Mo nang ining buwana igsuon magisgot tag kabahi gugma niagi nga semana nagisgot ta kabahin og true love. Unsa man din tinuod nga gugma nasabtan nato nga ang gugma naa kay relasyon dapat sa Ginoo. Ikaduha ang tinuod nga gugma naa kay relasyon sa imong isikatawo. Amen. Mo nang ning kabuntagon atong sigutan truth and love. So kanang pulong nga kamatuoran ug ang gugma. So masabtan nato ni sa pagpadayon. Unya ato nga bilihan ang atong Biblia diha sa Lucas 15 11 hangtod sa 24. So ato ning basahon unya magampo ta. Say amen kung ana kadiha. Amen. So ang pulong sa Ginoo nagingon og mipadayon si Jesus sa pagingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw niana ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin o milangyaw siya sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Verse 14, hangtod nga nahurot ang tanan unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug nahimo siyang walay nahot. Busa mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo niadtong dapita o gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. 16, tungod sa kagutom buot na lagunta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan nakaamgo siya sa dako niyang sayop og miingon siya, "Nagsupra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa mopauli ako ngadto sa akong amahan og sultian ko siya, tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak, isipa na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan." Busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pa gani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya, naluoy siya sa iyang anak og midagan aron pagtagbo kaniya ug unya midakos og mihalok kaniya. Lahi din mo gakos og halok kay kuamo din no. Morging kiss. Niya 21 unya mingon ang anak ngadto sa amahan, "Tay, ikaduha ni mingon igso nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon, "Dali." Mingon siya, "Dad-a nga ri ang labing maanindot nga bisti." Og isulob kaniya, sulobi usab og singsing ang iyang tudlo og sapatos siya. Og kuhaa ang pinatambok nga nating baka og ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay ni apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakita na. Busa gisugda nila ang kumbira. Magampo taon na igsoon. Lord, amo kang gipasalamatan sa mga daghang panalangin nga mong dadawat Ginoo sa mga maot man nga sitwasyon, sa mga negatibong mga pagsulay. Apan amo ning gipasalamatan Ginoo nga pinaagi niini gitudluan nimo sa pagkinabuhi aning ibabaw sa kalibutan. Kay bawo mi Lord nga dili sayon ang matawo aning ibabaw sa kalibutan, apan among nasabtan nga nindot bisag lisod tungod kay naami Dios nga nagatima nahigugma kanamo. Tudloy mi Lord ning kabuntagon unsa ang tinuod na paghigugma Ginoo. Kay daghan sa amo ang gusto lang mahatag ang unsa ang gusto namo panapandi ampan ang dili gusto namo Lord masakitan ni.
Manang salamat Lord, nga pinagis ka matuuran, masultian mi, matudluan mi Ginoo og pinagis sa imong gugma makasabot ning tanan. Amo ning giampo, gipasalamatan uban sa tabang sa balaang espiritu ingon nga wala koy mahimo kung wala ka. Among ibalik ta ng himaya dungog pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. May buntag sa makausa, pwede ba ang imong smilean sa imong tapat, imong likod o ina nga maadong buntag? Okay, so balik ko na kay igsoon ang title ng kabuntagon, Truth and Love, kamatuoran ug ang gugma. Kay sa musugot kag sa dili, dapat atong masabtan nga ang kamatuoran ug ang gugma dili dapat siyang magbulag. Amen. Balik ko na ko ha, nga sa atong kinabuhi dapat nga musugot gid ka ug dapat masabtan nato nga ang gugma ug ang kamatuoran dili pwedeng magbulag. Amen. Nga naman, kung love mo ang usa ka tawo, dapat imuha siyang sultian sa kamatuoran. Mo agree ba mo ana? Nga kung higugma nimo ang usa ka tawo igsuon, imong anak, imo gid siyang sultian kung kanang butang ayong gibuhat makadaot sa iya. Sakto ba ko? Lisod kayong ingon ko sa akong asawa nga nigugma ko niya, pero kung manglaki siya, okay ra nako. O siya, mangbahi ba ko, okay na sa kong asawa, kay yaman ang kinabuhi, akong basagdaan, kaya naigugma man ko niya. Sakto ba sa dili? Dili. Lisod tayo nga mingon siya, tidurina siyang anak, ikaw lang ati ha? Ngayon siya nga, gigugma niya si Siren unya, kung sa'y gusto niya, bisag makadaot niya, iyang tagaan. Like for example, kung mangayo siya og pusil ma, kahit og pusil mabikay, nakoy kontra sa akong sa among classmate akong pusilon, sige na kay higugma maka nako, tagaan ka na kog pusil. Sakto siya dili nga naman ang tawo nga nahigugma gayud sa iyang minahal sa kinabuhi, dapat sultian niya sa kamatuoran, ilabi na kung kanang butanga dili makaayo sa iya. Amen. Walay tawo, walay ginikanan nga magbadlong sa iyang anak kung kanang gibuhat sa iyang anak insakto. Pero kanang butang nga gibuhat siyang anak, problema, iya gayong badlongon. Nga naman, kay nahigugma siya. Muna nga salamat sa atong mga ginikanan, sa atong pastor, sa leader nato, kung kana mga saba, musulti na ako naman, nagpasabot lang nga nahigugma sa ato. Ang problema lang, kay ang tao dili ganahan og mailad. Muna problema sa ato ha. Ang mga tao gyud normal sa ato ang dili taganahang mailad. Sakto ko no. Pero sa atong mga gipangbuhat nga sayop, wala takabantay nga kita rin nailad na. Like for example, kung naatas usa ka relasyon, mo yun ang usa ka lalaki nga muhatag sa imong buwak og chocolate. Wakoy pagsayop na ha. Kay normal man gud ang muhatag kung nahigugma ka. Pero kung bago pa mo nakita unya muhatag sa nimo, ingon sa nimo nga nahigugma jud ko nimo. Unya pagka taod-taod igsuon sa dihang nagmimbungan ang inyong mga pagbati, unya biyaan kaniya. No? Tingala ra ba usahay ning kanang problema sa kinabuhi kay usahay dali kitang magpasaka sa tong emosyon unya moabot ang time nga pag naa ni mga obligasyon sa kinabuhi biyaan ka. Mo nang sultian mo nako mga batan-on, kita nga mga bisan kami nga mga minyo, dili pwedeng manguyab kag usa ka tawo o musod ka sa usa ka relasyon kung ang imong motibo trip-trip lang. Kaya daghan ko nabantayan karon nga kanang musod sila sa usa ka relasyon unya pag naa ni obligasyon dili nagyud mo atubang. Pasagdaan na lang ang anak, biyaan na ang asawa, nganuman ang tumong lang siyang kinabuhi basta malipay lang siya. Ug mo ni atong bantayan. Amen. Muna nagsuon napoy lain, muhatag ang usa ka tawo og kwarta, ilabi na hapit na ba ang eleksyon. Tagaan kag 5,000 basta ko kung ning hatag ani usaba 10,000 man, ako ni butaran. Unya og budaog na, unya mangawat nagkwarta ang sa itong bagot-bot. Sige pangawat og kwarta, kinsa may butar? Kita nga kitagaan og 10,000. So mo nang bantay ta naman dita gustong mailad pero sa atong mga binuhatan igsoon tungod sa atong emosyon dali kang mo desisyon unya masuko na tangan naman na ilad na dahita. Mo na ingon sa sulti nga walang manloloko kung walang magpapaloko. Nakasabot bang tanan? For example, ang usa ka tawo siksi kayo siya magtalikod. Abi ni mo babayi. Ina pagsulti diay kay ayaw cool mo na dito. Abi ni mo babayi pero laki din siya. Mo nang dita dapat magpailad. Kaya daghan na karon sa kalibutan nga murag tinuod pero dili di ay.
Like for example, kaning imong addiction sa kinabuhi. Mo nang sige na kung ingon walay problema kung naa kay mga duwa lingaw-lingaw sa kinabuhi, pero kung magpalabi na kaana, sobraan na kas paggamit anang usa ka butang or cellphone, addiction na siya. Pwede nga lingaw kayo ka pero wa ka kabantay. Ang imong health, ang imong obligasyon o imong mga responsibility na biyaan ng anuman na addict naman ka ng mga butanga igsoon. Amen na pa bang tanan? Pwede ka ng bisyo. Igsoon nga magsige nimong gibuhat, makapalipay ni. Ako nang siging giwali nga ingon nga pastor, nahigugma jud ko sa kada usa bisan pa man sa mga tao aning dapita. Sa unsang pamaagi, musulti gyud ko sa unsa ang giingon sa Bible, bahalag masakitan mo. Nganuman ang tinuod nga nahigugma, sultian gid ka matuoran. Kaya dagan sa ato diri karon nga kana bitaw naandan sa ato ang okay ra ning moinom, okay ra ning magbuhat kag bisyo, magsigarilyo o unsa pa ng droga, pero sultian kana ko igsuon kana makadaot gyud sa imong kinabuhi. Amen. Unya kung tinuod kang nahigugma igsuon, mangita jud kag pamaagi para masultian nimo ang usa ka tawo tungod kay gigugma man nimo siya. Amen. O pwede igsuon ang religion nga dagan sa mga tao bisan pa man sa social media maayo kay manulti. No? Maayo kay manulti unya influential kayo siya. Daghan kay mga tao nga magsunod-sunod niya. Resultian kanako unsa may gingon sa Bible. Ang mga mini nga propeta maayo kay manulti pero mailalim mo sila sa ilang bunga. O nang dili pwede nga i-check nimo usa ka tawo nga gawali diri maayos tubangan pwedeng ako. Pero sa among panimalay giunsa man ako pagigugma nga akong pamilya, ang akong asawa, unsa may mga binuhatan ako nga ginabuhat nako sa tago. Ngunit timailan igsuon kung ang usa ka tawo, usa ka leader sa simbahan na bagyod sa kamatuoran. Kaya dagan sa mga tawo karon nga magwali sila nga okay ra ning buhaton nimo ning butanga. Ngano man dili sila gustong kontrahon sa mga tawo. Pero dagan sa mga tawo karon nga nagwali nga biyaan mo ning sala, ayaw na nagbuhata kontrahon sa mga tawo. Kay adi nila katong nahigugma katong gipaayunan ra ang ilang binuhatan. Wa sila kahibaw ang tinod nga nagugma katong mubadlong sa ilaa. Amen. Kinsa bay mapasalamaton igsuon usahay or kanunay masultian og matudluan. Katabi tong nasa luon maingon siya nga pastor ig-abaya ni pastor ha. Grabe tong mga membro to kay magpaigog yun. Ano man, kanang pagbadlungon sila malipay sila kay salamat Lord badlungan na pug ko. Nasubo kay pabalandungon nga kita nga mga Kristohanon. Mayon ta Christian ta pero sultian ta masuko ta. Sa among first year sa among yabot ta batag tuig pa di ay sa among pagsugod og ninyo hapit na. Ninyo sa akong asawa muangkon jud ko nga dili ko patudlo usahay. Pagsultian ko niya nga ayo sige Facebook, ay sige cellphone kay basi makita na pug kag maayon diha. Oh, grabe ga. Murason jud ko. Murason jud ko nga dili lagi mo pero lagi ni siya. Nya mo mag-away na ning anuman tungod dili tungod kay kanang nami gilalisan nga importante butang kon dili ako dili patudlo sa akong kinabuhi. Muna dito na ko realize nga wa di ko tinuod ay gugma sa iya nga anuman dili ko patudlo kung sultian ko. Amen. So karon balik ko na pagutan na kinsay mapasalamaton nga mabadlungan siya. Kay basig masultian mo ni pastor dinmo mobalik. Di na ko mosimba atong simbahan oy kasi pastor mangigo man. Kisa man itong igol, ang iro, ang mga tao wawa dire, no? Muna nga sa atong kinabuhi, ingon nga spiritual father sa inyo, papa ko ninyo sa espirituhan nga bahay, isang mangod ko ninyo sa uban, pero salamat igsuon kay badlungon ta sa pulong sa Ginoo. Ay mo kabalaka kay mabadlungan no pugko. Di man pwede nga magama og wali nga para ninyo. Maabot ang judgment day nagdung sa langit. Asa mas pastor ha? Si pastor din ba? Man na basig daw na terus langit. Wa na langit ngano man. Sige nagpamadlong unya ang kagulingon wa mabag-o. Ngano man dili magpasulti. Amen. Kasi mo tapad pabadlong na lagi. Ay pagkapak ka ha. Amen. So balik ta igsoon sa ato nga pasahe nga gibasa ganina. Karon na pangutana mohatag ko ninyo kuan di ay kuan lang 3 ka punto. 4. Mubuan ni 4 di puto na po, no? 4 ka punto igsoon unsa man gining kamatuoran ug uban sa gugma. Amen. Andam na bang tanan? So unang-una gitagaan ta sa Dios og kaugalingong pagbuot o gitawag siyang free will. Ngano man? Ingon ang verse 11 ug 12 ug gipadayon si Jesus sa pag-ingon dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Pila ka anak nga lalaki? Duha.
Unya usa ka adlaw ni ana ang manghod ningon sa iyang amahan, tay. Hatagi na ko sa akong bahin sa katigayunan, tay. Wag nangayo siya ba? Nya busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. So kaya wala kaigsoon sa ilang konteksto, dili pwedeng muhatag ang amahan kung dili pa siya patay. Di patay na sa paghatag. Dili pa muhatag ang usa ka amahan sa iyang anak unless kung himatiyo na siya. Ni ani nga pasahe nasabtan nato nga ang anak dili maayo ang iyang batasan nganuman wala pa gani mamatay ang iyang amahan iya nang gipatay. Nga imbes murag gatinga na kitay ang iyang amahan unya kapantay ka ng mga salida bitaw nga drama kayo nga mamatay na kuno ginagmahatag ng mga tigayunan. Ingani ang example. Ang amahan ay ang kamaguwangan iyang ihatag sa iya ang amahan ihatag niya ang sayang kamaguwangan ang dako nga porsyento sa iyang katigayunan. Pero ang manghod gamay lang. Ingana ang kultura nila. Nasabtan nakasabot ang tanan. Na kay karon tuod kay ang anak gusto gid niya nga ma-expose siguro ang iyang kinabuhi. Dili guro sa ganahan nga magpundo sa ilang kumpanya tuod kay siguro na buong na guro siya nga kapunay siyang naa siyang amahan. So gusto siyang mo-explore sa kinabuhi mga igsoon. Nya mo to nga yang gikuha ang yang bahin sa iyang amahan ug sa iyang amaguwang pod gitagaan pod sa iyang amahan. Nya ang anak nilakaw sa layo nga dapat unya ingon ang Bible giusik-usikan niya ang iyang kwarta. Pinagis pagpakasala. Ang punto igsoon nga una nga punto kitang tanan gitagaan tagkaguliyong pagbuot sa Ginoo. Kay kung robot pata, luoy po kahit nga musugot na lang ta kung unsay ato gisugo o gimandar sa Ginoo sa ato Pero karon kay tao man ta gitagaan tagkaalam pagbuot sa Ginoo, pero hinumdumi nga ang pagbuot sa Dios gusto niya nga ang pagbuot na iyang gihatag sa ato magbuhat ang insakto mga igsoon. Sa sinugdanan sa danog sa iba gihatagan sa Ginoo o kabubuton nga pwede sila mukaon sa ng tanaman pero ingon si Lord ayaw kan-aning naa sa tunga. Kay pag mukaon mo niini makabalo mo sa unsay maayo ug unsay dili unya mamatay pagid mo. So wala bawali sa Ginoo ang tao nga ug unsay ang gusto buhatan ninyo na ingon pa si Pablo buhatan ninyo kung unsay makapalipay ninyo kan-a unsay kanon imna ang unsay imnon pero dili tanang butang makaayo sa ato Mabutang na dili simbahan na kung moinom og lain kolor nga tubig pwedeng moinom mo. Pero kanang kulor nga like kulor nga tubig kay makadaot sa inyong lawas dili nagdid siya maayo. Amen. Muna silang kinabuhig sunusahay tugutan sa Dios ang unsay gusto nato pero hinumdumi nga naadyoy consequence ang kada dili maayong binuhatan nga atong buhaton mga igsoon. Mura gud na og kintahay si tag-iya sa Ford. Kailan mo si tag-iya sa Ford? Tingala na niya si Henry C. Bato ari limot ko basta kay ang tag-iya sa Ford kitahay muingon siya nga ang gasolina nga ibutang aning sakyanana dapat puwa. Puwa ba, Je? Ano nga na, mga saya puwa, no? Unya, nakapalit kintahay si Cyril. Dato kita si Cyril, te. Pag iya nagkumpanya, niya pa sa Ford. Unya, kay pagpalit niya, magpagasolina siya. Sir, unsa may gasolina ni Sir? Ingon si Cyril kanang green. Or crudo, bahala ako ibot. Sir, ang gingon na ba ni Sir nga kaning sakyanana, puwa di ipasulod. Ako nga man sa magbuot man ka tig gasoline boy ka sunda ko. So sa matabo sa kinan, guba kadugayan nganuman. Wala niya sunda ang gi-implement sa tag-iya sa sakyanan. Ingana usap ang tao. Si Lord ang nagbuhat nato. Yes, kita rin nagbuot sa atong kinabuhi. Kita mo di tag-iya sa atong kinabuhi. Pero duming ang tag-iya, ang original na tag-iya sa atong kinabuhi ang Ginoo. Muna magbuot-buot ta kung sa atong buhaton, unsay mahitabo sa ato maguba gyud ta. Ngano man wala man nato sunda ang kabubuton sa Dios kay insakto sa atong kinabuhi igsoon. Sama sa bata, sama sa anak nga manghod. Nga nangayo siya wala siya ginasamahan nga anak asa man kanak. Unsa may buhaton nimo sa imong kwarta? Asa man ka maglaglaag? Wala niya pangutan na pero gihatag niya tungod kay gigugma niya ang anak. Pero sa diyang nilakaw na yung anak mga igsoon niya, gibaligyan niya ang iyang kwarta niya, iyang giusik-usikan igsoon ang panalangin naghatag siyang amahan. Miabot ang time sa iyang kinabuhi nga ang
naguba gid ang iyang kinabuhi. Nganuman nagbuot-buot siya sa kabubuton para lang sa iyang kaugalingon. Muna kaduhang punto, ang sala muguba nato. Kanang moingon muguba. Kanang moingon sala. Ang sala igsuon muna siya muguba unang-una sa imong kaugalingon, sa imong relasyon sa isig katao ug sa kaugmaon nimo sa imong kinabuhi. Wala gi sala igsuon nga dili makaguba sa atong kinabuhi. Munang magbantay ta igsuon kay sama sa manghud nga anak gihatagan siya panalangin sa Ginoo pero ginsa man niya mo nagitawag siya prodigal. Unsa man ning prodigal sa Bisaya? Usik-usikon nga bata. Magsigirag usik-usik. Kinsa may nakasaway diha ang tagaag panalangin usik-usikan na niya. Kay magbantay ta igsuon kay ang tawo nga wala kahibaw sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi mag-usik-usik og magsayang-sayang ra gyud sa gihatag sa Dios sa iya. Paminaw sa tanan ayo sa pagsilpon. Okay? Kita kay diri bitaw. So ko nako ang tao nga wala kahibaw sa plano sa Dios yang kinabuhi magsayang-sayang ra gyud og mag-usik-usik. Nay usa ka negosyante nga nagingon tagaan mo usa ka tao nga walay kaalam usa ang paggamit sa kwarta. Bisan pag 1 million ang ihatag nimo sa iya pero di sa kahibaw sa paggamit sa kwarta usa ka semana hurot na. Yung tagaan mo usa ka tawo nga nay kaalam sa paggamit niya ang kwarta nga gihatag sa iya tagaan mo 1 million mas mudako pa niya moabot og 10 million usa lang ka tuig nganuman kay bawo siya sa plano niya sa iyang kinabuhi. Ang anak wa siya kahibaw. Gitagaan panalangin samahan pero wa siya kahibaw. Mo na igsuon kasing-kasing sa Dios igsoon bisan pa man namo nga mga pastor grasya sa Ginoo kay kung ako pa sa una wala pa ko na Kristohanon, wala pa ko nakabato ng relasyon sa Ginoo bisan ako waldas ko sa panalangin nga ihatag sa Ginoo sa ako Nay mga tawo nga moingon nga kanang Lord nganong na ingani man akong kinabuhi pero ang ilang pagkinabuhi wala gyud ay sakto. Wala sila nagplano silang kaugmaon nga kana bitaw magigugmaanay sila. Unya pag magigugbaanay nila magbuhat sila butang kanang mag-anak sila. Unya bahalag daggan kay ilang mga anak. Unya mingon sila sa Ginoo nga Lord kuno naglisod man ko. Kano man wala nila paluha ang ilang kaugmaon. Unya kana bitaw sa ako lang po niya respeto sa kadausan nato gigugma ta sa Ginoo kana bitaw nay panalangin sa Ginoo nga moabot sa ato unya utak kay baon sa paggamit ilabi na sa mga tao gid nga sayang-sayangon ra ang kwarta. Mudong sa sugal, mudong sa bisyo, unya magbuhat og pagpakasala, unya moingon ta nga nganong naglisod man akong kinabuhi. Nya mohangad sa mga nasa taas nga nganong ingana man sila. Nganong hakog man kayo sila nganong nangawat sila kwarta pero usahay mga igsuon gitagaan tag panalangin sa Ginoo pero mismo kita di ta kahibaw mo gunit sa mga panalangin. Manang lisod kuno kaayo i-entra sa Ginoo ang butang nga gamay pa lang ay ilisod kay entra sa Ginoo ang dako nga butang sa imo bisan sa gamay di ka kahibaw mo atiman. Amen. Ismail sa kulabi mo seryoso ra mo kayo ba? No nakulbaan ako sa inyo mga naong. Kay padayon ta ha? Sama sa anak walda siya nga naman wa sa kahibaw sa plano niya sa iyang kinabuhi. Muna ko na atong mga anak. Papade ko'y anak. Kung inyong mga anak, di ninyo tudluan mga ginikanan sa prinsipyo nga gikan sa pulong sa Ginoo, kana sila magsayang-sayang ra pud na silang pag-eskwela. Mangating ra na sila, magtagay-tagay ra sila dito, mangayo pang map tuition fee project 500. Unya magdit-dit ra na silang uyab. Tino, ag 100 gitampo pero ag tampuhan kay 300 di ay na imong gipabarengan ang 200 gihatag sa uyab. Mo ko na di na kumatudluan mo nang karon pa lang daan. Ikaw nga ginikanan nga nagdako ka diri simbahan kay pulong sa Ginoo tudluoy gina sila bahalag badlungon bahalag di mo pato basta kay sige ni mong tudluan kay ngon ang proverbs nga pagtudluan nimo sa kabata mo dako na sila di na nila makalimtan. Amen. Nga naman igsoon pag sila di sila matudluan sa mga pulong sa Ginoo moabot ang panahon nga na sila sa prisuhan. Magana sila didto. Pagunit sa kuan, rihas ba? Nga naman ang ilang kinabuhi wa sila kahibaw sa plano nila silang kinabuhi. Nga naman wa sila relasyon tinuod sa Ginoo. Amen. Mo nang sa atong kinabuhi mga igsoon, atong sabton
nga kitang tanan lagi plano si Lord sa ato. Nga ang plano sa Dios sa diha nga miani si Kristus kalibutan, nagpalansang siya. Ang plano niya dili lang kamudong sa langit, but ang plano niya gamiton ta niya nga ang mga tao nga nagpuyo sa sala, mga tao nga walay kaugmaon sa kinabuhi, nga walay plano sa kinabuhi, atong matudluan pinaagi sa grasya sa Ginoo. Muna plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, dili para sa mangod nga anak nga gisayang-sayangan ang kinabuhi, pero ang tao igsuon, paminaw, pag ang tao nakasabot sa plano siyang kinabuhi, tanan niyang gibuhat, makapahimaya sa tao ug sa Ginoo. Makadawat siyang sweldo, iya na gyud una-unaon kaning 10% sa Ginoo ni. Kay di ko makadawat kung ang Ginoo sa akong kinabuhi. Kaning uban ako ning i-save kay basin unyag ni mga emergency, kaning uban ako ning igasto. Ngano man kay ba naman siya? Dili naman yang kagalingon yang una-unaon kung dili ang yang pamilya o ang Ginoo naman, di ba? Kung makadawat sa panalangin, kung bisyoso siya sa una, di na akong magbisyo kay nagugma man ko sa ginikanan sa akong pamilya mo nang ako ning gamiton para lang sa akong kaugmaon sa akong anak o sa akong pamilya. Di ba? Ingana ang tao igsuon nga na ay nakahibaw sa plano sa Dios ang kinabuhi. Kung mag-eskwela siya, di siya magbinuang. Mga piso usahay pero manikamot gid siya magtuona. Lah, di ba ang plano ba sa Ginoo nga makahuman ko ani ba? Munang maningkamot sa eskwela tuon siya magama siya project, iyang tahon ng ginikanan, mahimo siyang example sa simbahan ug sa iyang pamilya ngano man nakahibaw man siya sa plano sa Ginoo siyang kinabuhi. Pero ang anak ug ang tawo nga wala kahibaw sa plano siyang kinabuhi, magbuhat rag binuang, magsayang-sayang sa oras, magsige rag panabi, walay buhaton sa kinabuhi nga makapanalangin ug makaprogress sa iyang kinabuhi ngano man wa siya kahibaw. Og dili ganahan si Lord nga may ngana ta. Amen. Grasya ra gid sa Ginoo nga kitang tanan nakabuhat na sa mga maayong butang tungod kay gikaloy-an ta sa Ginoo. No? Mo nang mabless gid ko sa mga ginikanan nga naningkamot og pag-ayo silang mga anak. Nga makahuman gid ilang mga anak. Nga mga anak paningkamot pud butahon kay tan-awa ang ilang kahago. Kay kung wala pa sila asa man mo karon, asa mo padong. Panang karon paningkamot balag sa kalisod ang kinabuhi, balag usahay makapasar ka ako, makasabot ka ako ani padayon lang anuman kitang tanan uban sa panalangin og grasya sa Ginoo makahuman na kita. Amen. Ito pagpakan si Lord mga igsuon. Wala akong pag-ampo gyud ano nga simbahana sa matag pamilya, ayaw gyud pahariya ang sala. Imo guba gid nimo sa imong kaugmaon og labi na sa imong pamilya. Amen. Muna akong pangandoy gyud nga bisan og makita og mga kana bitaw usahay makabisita ko didto nya nagya po nangingani nga mga binuhatan, mga kagubot. Padayon may migampo nganuman. Dili man pwede nga nagwali ko na wala na nahitabo sa ang giwali. Di man pwede nga give up na ko. Kaya kung magampo, magpasalamat sa Ginoo. Padayon tang magampo sa sagusa nganuman, gigugma ta pag-ayo sa Ginoo. Amen. Kasi mo tapad nga gigugma ka pag-ayo sa Ginoo. Pero ang good news mga igsoon, bisag ang anak nagwaldas o nag-usik-usik silang kwarta. Pero ang ikatulong punto na apay tsansa diya tungod ni Kristo. Kaya mo tapabi na apay chance ang tanan. Ayaw ka tuo igsoon imong bana ingana ra gid na siya. Ano no? Ayaw ka tuo nga imong asawa ingana ra gid sa kanunay. Ayaw ka butang sa hunahuna nga ang imong anak ingana ra gid sa badlungon gid ni kanang pabadlong sa ginikanan nga nini bugoy wala ay katuwa na anak nga naman diha sa Ginoo na pay chance ang tanan. Daghan kaayo mga tao nga bugoy sa una kanang walay direksyon sa una badlungon sa ginikanan sa katilingban karon nahimo nang gipanggamit na sa Ginoo. Og example ko ana tagad ko na katong process ko sa legitimation. Katong sir adto nga amos ato nga registrar Christian day siya. Nya, oy may buntag pastor si kung tahuron ko niya kayo ba? Ano tahuron mo ko niya? Puto nagkasturanan ni Christian day siya. So Kristohanon ni siya igsoon niya kanang nagkastorya niya yun sa nako nga kaila kani pastor. Katong pastor sa TBF dito siya nga to si pastor Marunog si Bitoy. Basta kana siya, kaila kana, kaila ko na sir. Grabe, di ko katuok ka nang bataas ako na bugoy kayo na. Di na, musimba sige, badlungo na sa ilang pastor, karon na pastor na. Siya ganyan nga, sir, tingnan mo gud ni. Nakabantay ra bugo ba ang tanan nga gigipanggamit sa Ginoo bugoy kayo kaniadto.
Ang akong punto ba nga, diha sa Ginoo, basta mo salig lang ka sa Ginoo, na ay buhaton si Lord sa atong pamilya. Na ay buhaton sa atong kinabuhi, bisan pa man sa kada membro sa atong pamilya, igsuon naman, naapay tsansa diha sa Ginoo. Nga naman, ingon ang Bible, sa diha nga nagigutom ang mangod nga anak, kunya, wala na siya kanon nga, to the point, ang laog na lang sa baboy, ang niyang kanon, unsay naitabo. Ingon ang verse 17, tanawa. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop og ningon siya na sobra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa, mupauli ako ngadto sa akong amahan og sultian ko siya tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Unsay nahitabo? Sa diyang hapit na mamatay ang anak tungod sa kagutom, laog na lang sa baboy ang yang kanon kay way tao nga naluoy sa iya. Usahay son paabton sa Ginoo nga magmahay ka para magakaton ka sa kinabuhi. Ingon ang Proverbs, usahay makatilaw tag mapait nga kasinatian, usa pa mabago ang atong kinabuhi. Salamat kinay tsansa ang Ginoo sa atong kinabuhi. What if og sa dihang nagpakasala ta, namatay ta unya, nalaglag ta sa impierno? Apan salamat sa Dios igsuon nagatagaan tag tsansa sa Dios para mabago ang atong kinabuhi. Ingano mo gud baguhon ka sa Ginoo para di na ka mobalik, namubalik ba jud ka ana? Sura pag ikaw ray giilag sa imong kaugalingon, matud pa ni kay Richard ako naluoy nimo. Nga naman magbuhat kag butang sa una na nadaot ka ana. Gitagaan kag tsansa sa Ginoo para mobalik at mobalik. Mobiya na kasi mong binuhatan. So mo na chance igsoon nga pag nadaot ka anang butanga, nagmahay na ka, nagkatun ka, naralis ni mga sayop siya, mo na tsansa nato nga mobalik na Dios og maninuod diha sa Ginoo. Amen. Kay ang gugma sa Dios igsoon, si Jesus, siya ang kamatuoran. Ingon ang John chapter 8 verse 32 nga pag makabalumos kamatuoran o kining kamatuoran maghatag ninyo og kagawasan. Sa paminaw kayo ha, si Kristo ang kamatuoran o ang kanang kamatuoran igsoon maghatag nato og kagawasan. Ingani ning example. Sa atong kinabuhi, sa diyang nagbuhat og sala, gusto ni Lord nga mo maghinulsol ta. Na unsa man ipulong nga paghinulsol, gikan magsugod di sa sunahuna. Paminaw kayo. Kaya pag hinulsol, nakaibaw ka nga kanang binuhatan nimo sala na siya maimpierno ka na maguol si Lord kung mabuhat ka na so usbon nimo ang imong una mutalikod na ka ay sala din siya ay makaimpierno din na siya mo na nga na ay gitawag nga repentance o paghinulsol mo imong usbon ang imong una sa ato pa kung sala na siya kung makadaot na sa akong kinabuhi makaimpierno pag ini siya di na ko magbuhat anang butanga so mo na kamatuoran. Kaya pag makabaro kas kamatuoran, ingon mang Bible, and you will know the truth, and the truth will set you free. Pag makaibaw na kas kamatuoran, makagawas na ka sa pagkagapos o pagkapriso. Oy, kanina yung sala, kanang bisyo, kanang butang na nakakuha na ko, nagapos di ko ani. Sa ato pa, kaya nakaibaw na mo kas kamatuoran, tangtango na sa Ginoo mo nang magawas ko na ka. So nakasabot sa punto mo ni plano sa Dios sa atong kinabuhi. Sama sa anak, nagapos siya sa prinsipyo nga magbuhat sa sala. Pero kanang sala nga yung gibuhat, naghatag niya kadaot sa kinabuhi mo nang sa dahil na-realize niya. Salamat sa Ginoo kay naadjay panahon nga pa-realizeon ta sa Dios sa atong mga sayop. It's either tagaan kaniya pagsulay, it's either matagaan kaniya og kanang problema, tagaan kaniya mga pangitabo sa imong kinabuhi nga magmahay ka. Kay pamaagi na sa Dios para ma-realize nimo nga kanang imong gibuhat sayop siya. Nga naman gihigugma ka sa Ginoo. Usay so magsisikit tagdako sa mga butang abi na tog makaayo sa ato Pero gusto din ni Lord nga imo nang buhian, kay tagaan ka sa Dios og panalangin nga giandam ni sa Dios imong kinabuhi. Amen. Kay ang gugma sa niya igsoon nagpasaylo nato. Ang gugma pud niya maghatag na kusog aron mubiya ta sa sala. Mo na wa nasabtan sa uban. Moingon sila nga ayaw migbuti pastor, ayaw migbuti nga man ang Dios gugma. Muna kung gigugma ko sa Ginoo, dili siya mag-apil-apil, dili siya mubadlong sa unsa akong gusto. Sakto siya dili.
Dili nga naman kay ang gugma lagi pag hibaw sunod na sayop na tudluan jud kaniya nga naman gigugma kaniya. Muna mga tao pagsultian nimo nga biya ani ay mora storya mamatay ko gyapon kung magbinutan ko mamatay ra gyapon ko magpakasala ko mamatay ra gyapon ko. Muna nila nga you live only once kuno YOLO ba. Muna magbuhat paglipay-lipay sa kinabuhi kay mamatay ra magyapon ta. Sayop sa nga prinsipyo igsoon nga naman ang gugma sa Dios magpasaylo sa atong sala o ang gugma po sa Ginoo may maghatag kusog para kita mubiya sa atong mga pagpakasala o makigrelasyon diha sa Ginoo. Ug mo na tinuod nga gugma igsoon. Amen. Kaya ang Roma 6:15 atong basahon sa ha. Okay palagi mo tanan. Roma 6:15. Yun ang Bible sa Romans 6:15. Sa kariyo ha. Tanawa ang gingon ni Pablo sa Roma 6:15. Karon, unsa man magpakasala ba di ay kita tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod, kun dili ilalom na sa grasya sa Dios. Dili gayod. Nasabtan ang pulong sa Ginoo. Ingon si Pablo nga ay sakop pa di ay kinaamay gugma sa Ginoo pasayloon naman di gyapon kaniya. Ay magpakasala lang ta gyapon kay kung magpakasala ta salamat katong Ginoo kay pasiluon gyud po taniya di ay. Ingon si Pablo dili. Kay kanang grasya o gugma sa Ginoo maghatag nato na dili pagpakasala og balik kun dili pagbuhat na sa insakto nga makapahimaya sa Ginoo. Kay basig ma-misinterpret nato ang gugma sa Ginoo nga ay nindot dining simbahana di ay kay pasiluon di gyapon ta sa Ginoo. Nindot dining gugma sa Ginoo kay pasiluon ta niya dili igsuon. Kanang gugma o grasya sa Ginoo mo nay maghatag nato kusog para mo talikod na ta sa atong pagpakasala. Amen ba? Klaro lang nakuha nga walay perpekto ginato. Makasala gud gihapon ta. Pero kanang sala ba nga dili na tinuyuan. Kaya man ning tinuyuan og dili. Kay si pastor makasala man gihapon. Pero at least ba nga akong pagbuhat og sala dili na tinuyuan. Kana aksidente na lang ba? Kailan man ning na nakasala ra ka og gituyo gid mo pagpakasala mo ni di gyud malipay ang Ginoo mga igsoon. Kay ngano man ang kaluwasan nato igsoon gidawat nato si Kristo dili lang manluluwas ha. Kay daghan sa ato mangod dawaton na si Kristo nga manluluwas unsa man ni? Magpakasala ko kay sure na mo kumalangit kay manluluwas man ako si Kristo. Di siya maayo. Ngano man sa gingon sa gawali nimo ate dawaton ba nimo si Kristo nga Ginoo og manluluwas. Di man pwedeng ang Ginoo imong tangtangon manluluwas sa si Kristo. Di ba? Dama tayo nga naman, malangit ko nga naman. Si Kristo gawin nagpakamatay sa akong kinabuhi sa cross. Ang pangutana, ang inyong pagkinabuhi, insakto ba? Nga naman, kaya ang pagdawat ni Kristo, dili lang manuluwas kung dili Ginoo. Unsa man ang Ginoo? Master. Unsa man ang master, siya nang magbuot sa imong kinabuhi. Maabot na dahang mapandol sa ato usahay nga naman, magsalig ta sa grasya sa Ginoo unya. Di na ta magkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios. Muna niyo magwali, ay mong tuon ang mga born again kay paggawaton mo si Kristo malangit na kuno ka. Muna nasabtan na to. Pero sila kahibaw nga dawaton na sa Kristo nga dili lang manluluwas kun dili Ginoo pod. But pasabot pag unsay dili maayo sa atoa, dili makaayo sa atoa kung sala ni atong talikdan o atong biyaan. Nga naman gidawat na to si Kristo nga manluluwas og Ginoo sa atong kinabuhi. Dili na kita ang magbuot, dili na ang tao magbuot sa atoa. Dili na po natong pamilya kung dili na anak kay kabubuton nga pagbuot nga kung say gisugo sa Ginoo mo imong sundon. Sa adlong Domingo wala kita manimba pa to ma. Ay di ta manimba oy kay mangligo sa ta. Pero ikaw nakasabot man ka wala. Ingon na bang Bible nga simbahon si Lord sa kada adlong Domingo. Mo simba ko di ko magagad silang gisulti nga naman. Ako mismo nakasabot kung ang adlong Domingo pagsimba diha sa Ginoo. Mayan na lang gani kay nangaligo ta pag Domingo, pero nagsimba gyapon ta. No? Kaysa na nagbaptisim ta naging Domingo na nangaligo ra taon niya. Ang pagsimba wa to na nakuha na. Di makita nato nga laing Christian. Uy, pastor, lagi mo din nangaligo, di ba? Anong Domingo man ron? Diyan ko niya nung napo ka dili. Sadot pa mo kay simba. Bitaw joke bitaw. So nakasabot ang tanan, nakita silang duha puro silang nanimba kay nas dagat. Pero salamat gani kinagtanan nanimba pag Domingo bisa nangaligo tag dagat.
Amen? Kay ang ato nga kinabuhi igsoon dili naman kita ang magbuot, si Lord naman. O kung kibaw kang sala ni siya, ala, sala ra ba ni bayon niya? Sige na, gusto. Wa bitaw si pastor nimo, bitaw no? Wa si pastor pero si Lord na aman. Tenenene. Kay kung si pastor ang imong agdon, sa ato pa si pastor ang imong Ginoo. Nagdon ni pastor, na si pastor, ilabay ito ng malabay. Tapos ito, na ako si Pastor Lalin ba, na siya nakita nga young people sa Cortez. Di ko masupig kasi ngan. Gauban ko silang duwa, niya. Pagtagbo na niya, si Pastor, ang katong babae mingingaw ko no, mingagig lang agyanan. Kay siguro nauwo pag sa kay bata, pag siya, kay naman na sa feelings ng duha ba. Na siguro kay maulaw ra guro siya, kay makitaan sa uban. At ang point, igsoon nga, di ta magbuhat og maayo kung na si pastor lang. Kaya po kaayo mabalaan na tawag na simbahan pero nagawas na to kay sagun sa niya magawas tong baba. So unsa tong buhatang ano man ang imong Ginoo si pastor naman. Nagkatay ko si pastor diri, si pastor Rodnel ita manimba. Maabot na di ko mo chat sa group chat og naa ba ko wala kay basit lugon niya og kung lain akong pawala hindi na manimba na ba nga na. Nakasuway ko na sa atong tigwali ko tong sa una sa Tagbilaran. Pag muingon si pastor, wala ko karong Merkules, si kuan ang muwali gamayar mo dungoy. Wala si pastor na unsa man taon mo. Pag ako'y muhay daghan mo, unsa man ako yung Ginoo. So nakasabot ra lagi ang tanan. Mo na sa atong kinabuhi igsoon ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo by grace or by faith ra gyud. Kining grasya bisag wa kay natampok, giluwas ka sa Ginoo. Unsa man itong natampo? Pagpakasala ra. Wala na tampo ra gid nato. Pero salamat sa Ginoo kay gikaluyan ta niya, giluwas ta niya tungod kay gigugma ta niya pag-ayo. Nang kalawasan igsoon pagtuo lang gyud sa gibuhat ni Kristo. Sa laing simbahan moingon sila nga magbuhat kag maayo, tumangon nimo ning mga sakramento, unya pangajian ka, kung mamatay ka, sa pailain, muhatag kag kwarta kay pag muhatag kuno kag kwarta, kung dako kun imong kwarta ihatag sa kada adlaw Domingo ang imong kalag kuno musupoy kuno langit. Kung naakas, purgatorio. Mutinga ko, Pedro, uy! Kaya simana ka, makanamatay ko na yapot, makas langit. Kay kusog mo muhatay ang pamilya. Dahil magampo na ko, asa ko na sa Bible. Dili na hingana, uy. Nga kung nakas purgatorio, na kusog mo ampo, yung pamilya, kusog muhatag, sutoy kas langit. Magic. Nga, sultan ka na ko din si Pedro ang gatang sa gate. Oy, nga gadag manok, dili. Dili siya ang gagunit sa libros kinabuhi ang Ginoo. Amen. Muna nga, dita magpailad sa mga storya, mga pagmuhatag tagingani, buhaton ni mo ang tanan para malangit ka, sa ato pa ikaw ni manluluwas din na si Kristo. Ang kaluwasan na to dire, mutuo ka sa gibuhat ni Kristo sa cross, nga siya ay nagbayad nimo para sa imong sala og sa pinagi sa grasya na luwas kaniya, malangit ka. Amen. Puro magbuhat kag maayo, mosimba ka sa Ginoo, bunga na sa imong pagigugma sa Ginoo. Nga na lang kasimple ang kaluwasan. Libre ang kaluwasan sa Ginoo, dili siya mubayad ka para maluwas ka. Ay mong tuon ang nga bayad-bayad. Dapat magpabunyag kas bata pa ka, dapat muhatag kag nga dili. Kaya ang Bible nagsulti, mubuhat lang kas maayo nga naman. Gigugma nimong Ginoo tungod sa kaluwasan nga ihatag sa imo ka. Na pobre pa ta, muhatag pa ta simbahan nga dako kaayo para malangit, masamutag ka pobre. Si pastor ni dato. Yan lang gasakyan na mas pastor. Mo ni among gipanghatag to kada Domingo ba. Nakabalaka kay mga negosyo me para makasakyanan me. Amen. So last na punto mo manta. Yan na trending mo na ron pag ang pastor makasakyanan nagikawat ako og tithes. Ay, kabala ka, mahimpirno si pastor kay kanao niya. Okay, number 4, mamalita, ang gugma sa Dios dako pa sa imong mga sala o kalapasan. Ngayon ang verse 20, sa netabo sa anak mga igsoon, diyon sa man siya, sa diyang nangaisag pasaylo siyang amahan, nangumpisal siya sa iyang papa, nga nakasala ko nimo og sa Dios, ingon sa iyang papa. Gadrama pa ganin siya, naghimo pa ganin siya og kanang kining istorya, kamantay na mo nakasaa ka na, kibaw kang kasaban kaya naguli, magama ka lang istorya. Gusto na akong istorya ha, para di ko makasaban na, nalit ko kay, naplata na lang ko, ako lang, soy ko na, kanang magpatawag og meeting si Reb,
Nga kibaw kang gikapoy ko niya dugay-dugay kay mata mo rason ka bang sila ko rason na nang nalit ko ha. Pero salamat kay kining bataa iya jud kinasing-kasing gid niya ba. Nga wasa ningon nga pa nahurot akong kwarta gikawatan kwadto ba. Wasa ning anak pero iya jud gi-confess og unsay tinuod. Muna nga sa wala pa ganang tabo ingon ang verse 20 busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kayo siya sa ilang balay nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak og niun sa man midagan aron pagtagbo kaniya. Aminaw sa kay ni pastor. Nganong dako ang gugma sa Dios atong sala kay sa ilang kultura igsoon sa diakono ang usa ka anak magmulayas unya magpakasala ang ilang kultura sa mga Hudiyo batuon nila ang maong tawo kung nabuhat si anak hangtod mamatay. Like for example, kung si Kyle nilakaw sa inyo ate nagpakasala, niya ang tanan ng silingan mag-andam na sila bato para kung mubalik tong anak nagpakasala batuon nila hangtod mamatay. Ingana ang ilang kultura sa una sa mga Hudiyo. Muna ang amahan sige sa huwat sa pultahan silang balay niya sige sa tanataw sa anak pagkita niya sa layo palandaan gidagan niya ang iyang anak nganuman. Hadlok siyang batuon ng iyang anak. Krabing gugmas amahan. Na sila ba mga igsoon sa ilang mga sinina, dili silang sayon makadagandagan kay ilang mga sinina taman man sa sayuta kanang mga Hudiyo. Di pa sa tuang ngani man. Usay pang Korean pa. Pero sa ila, lisod kanilang budagan pag ang ilang sinina taas kayo mo nang ila pag yung isaka unya budagan sila bahalag magkalisod sila dagan ang usa ka amahan nganuman. Dili sa ganahan ng iyang anak mamatay hangtod batuon hangtod mamatay. Nakita ni mo igsoon ang gugma sa Dios atong kinabuhi ingon ang Romans 5:8 nga gigugma ta sa Ginoo sa diyang makasala pagkita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Wa niya huwata nga mahimot ang buutan idi na may tabo mo nang siya sa iyang gugma sa ato ayang gipadala ang iyang bugtong anak. Mo na tinuod nga gugma. Dili nang sulti lang kun dili buhaton gyud naman. He gave His only begotten Son. Sakit kay samahan nga iyang ihatag iyang bugtong anak, usa lang ka anak, pero iyan ang gibuhat ko naman, mas gihigugmata niya pag-ayo. O dili siya ganahan nga maglakaw, maglangoy, tas kalayo si impero mo ng bahalag, sakit sa iya nga magpalansang sa iyang anak. Yan ang gibuhat ko naman, gigugmata niya pag-ayo. Dili siya ganahan nga maunahan tas, kamatayon, o niya malaglag tas sa impierno. Mingon si Lord sa iya nga, oy, may pag nagpalansang ko una. Kuto wala ni hawata, siya una mig-initiate nga naman, gigugmata niya igsoon. Amen? Muna mga anak, asa naman itong ubang anak din nawa naman. Sa mga ngabilin. Unang muingon gani ka nga wa ni gugma ang imong amahan sa imo patay na unta kakaron. Lain na unta ang gatiman nimo kung wa pa sila nagugma sa imo Amen Ash. Hindi pa ba nakakuha siya kay bata pa na. Amen ba mga igsoon? Muna sa tong kinabuhi bisag unsa kadako ang gugma ay sala nga tong nabuhat. Wala pag nakalapaw sa gugma sa Dios sa ato itong mga sala igsoon. Numdumi nga higugmaon ka sa Ginoo bisag paon sa imong nabuhat, takantag tsansa sa Ginoo tungod sa iyang gugma sa imo. Ayaw pagunahuna nga bisag wa ka kabati sa imong gugma sa Ginoo, kay dili mo na sa pagbati. Higugma kaniya bisag unsa imong nabuhat nganuman siya ang Dios sa gugma. Mo nagbisa pag unsa imong nabuhat, kalimti na to. Unsa may atong mga nahitabo sa ato sa una, unsa may atong nakabikil bata sa una, kalimti na to. Kalimti na ang mga panahon nga nakasala kaya na sige to guna-hunaa. Nga makaingon bitaw ka nga gigugma pakasugi sa Ginoo ba nga sa una ngani manggo sa una naman to. Gipakamat ka naman to niya sa una. Munang karon ang una-una kaya kanang gugma sa Dios bag-o adlaw-adlaw. Kung bisag ni panahon nga makasala ka, Lord, di na mo ko ngayon musimba ka nakasala man ko, dili man na magmatter ana. Kung nakasala ka kay ang gugma sa Ginoo sa imo abundansya man. Mabito na naibutag cross dire para kung makasala ta ma-remindan ta bangan, ay Lord, nagpalansang na ka sa una para ang sala nako karon asa kaniadto karon og sumaabot imo nang gibayran. Amen. Atong pagpakan si Lord igsoon. Tanawa ang gugma sa Dios igsoon. Sa verse 20, last na humanta. Sa verse 21 ningon siya unya mingon ang anak ngadto sa amahan tay. Nagdrama na pud siya kay nakasala. Si nagilak siguro ni no. Nakasala ako sa Dios ug kanimo dili nako angay ilhon nga imong amahan. Pero unsay gi topic ang iyang papa.
Wala tagdang yang ay sige gilat niya, magparty na ta. Wala tagdang pwede pa nang salida dito nga magdrama-drama pa una pero karon sa inyo na apa nang amahan mitawag. So okay, tuon ana. Unya kauwaw kung human nagkaon, bitaw. Apa nang amahan mitawag siyang ana sulugon dali. Ningon na siya nga ang labing manundot nga biste sinina. Tabantay mo sa igsoon sa unsa gipang kuha samahan biste or sinina. Ikaduha sa gingon sulodi sa singsing. Ikatulo sulodi siya og sapatos. Hangad sa ni pastor. Sa ilang kultura tanan nga butang ilang gigamit naa na siya value, naa na siya meaning. Una unsa ganito? Biste or sinina. Kaya kining sinina, mga igsoon, sa akong pagtuon, nagsimbolo na siya sa value. Bot pasabot na, tagaan ka na kung sinina, sa usa ka anak na naman, di-value niya pong kanako, isa kung sa imong nahimo. Okay ba? Sunod, isa yung gihatag, singsing. Kaning singsing, igsoon gisuot na sa anak, dili lang sa mga banag asawa o sa mga nagigugmaay. Kaning singsing, nagpasabot sa unconditional love. Kamatay ba ng singsing? Walay katapusan. Bot pasabot na, gisininaan ka na ako, kay givalue gyapon ka na ako, isa pa kung sa imong nabuhat na, gisultuan ka na kog singsing ano man, gigugma ka na ako sa walay katapusang gugma. Last, gitagaan niya og sapatos. Unsa man ning sapatos? Otoridad sa pagkaanak. Nganak, gisuotan ka na kog balikon ako sinina ngano man, givalue gyapon ka na ako, nak sigatagan ka na kog singsing ngano man, gigugma gyapon ka na ako hangtod sa hangtod. Ikatulo sapatos, nak anak gyapon kanako bisag pag-unsay imong nahimo. Ingana ang gugma sa Dios ato. Amen. Ito pagpakan si Lord mga igsoon. Nga kawad siyang gugma sa ato wa na daghang istorya. Pasaya na pag makasala ka Lord, si Lord mahilak pa jud ka pero si Lord sige nangingon. Okay ra na. Simba gyapon. Okay nakasala ka. Okay ra na. Atin gyapon og simba, Bible study gyapon. Ano man, ang mga tao ra mugod sa palibot ang magsige na tog sulsul to mga sala. Bantay ka mag-away taw sa isang banag-asawa or sa atong kuan. Natug ka. Pero si Lord pag makasala ka dinhi nga balikon. Pag makasala ka sa una, iya ditong kalimtan karon ang iyang sulbaron pero bisan pa maniana gigugma ta sa Ginoo. Sa akong punto igso sa akong conclusion kung love ti mo si Lord ayaw nagbalika ang mga butang nga makapasakit niya. Kay gigugma man kaniya tagaan ka nagtsansa. So Lord ayaw na pag pasakiti o gabosara ang imong kagalingon nga naman makadaot na sa imo Munang sa akong dasig sa mataon sa igsoon kining buhata sa uban ang gibuhat sa Dios atong kinabuhi. Nga bisag makasala sila higugmaa gyapon sila. Dawata gihapon kanang panggaag gihapon nga naman kitang tanan makasala man gihapon gidawat ka sa Ginoo. Munang kung may mga membro sa tong pamilya nga nagpadayon gihapon sa ilang binuhatan pinaagi sa gugma sulti sila nga ayaw na nagbuhata kay makadaot na nimo progre gyapon pa to sagdi na lang sulti gyapon simba ta sa Ginoo bahala gyud mo to sulti gyapon nga naman moabot sa point igsoon nga pag makasabot na sila sa gugma sa Ginoo para lesson sa ni Lord makaingon sila nga grabe ang gigugma di ko sa usawa bay nga bisag nakasala sila imo gyapong hiluton imo gyapong silbihan nga naman ang gugma sa Ginoo igsoon dili man awayon ang gugma sa Ginoo mudawat man og nay pag-antos nga magpadayon may gugma sa mga tawo nga dili ang ngayon sa gugma nga naman ang gugma sa Dios ingana. Kuna I hope ani pray igsoon nga kita nga mga Kristohanon dili ta mailhan nga mga awayon, dili ta mailhan nga mga kining mokondenar sa sala kundi mailhan ta igsoon nga naay gugma nga gikan sa Ginoo. Katong sir nga akong gikuanan sa kuan sa una, Christian siya. Gabata siyang Christian. Unya, ningon siya na ako, pastor. Sa so, nakabuntis ko sa asawa, pastor, nga uyab na ko sa una. Ingon ang pastor na ko nga, di ko mo pakasal ninyo, nga naman nabuhat ninyo, grabing sala. Ningon siya nga, pastor, ano na may ingana? Sabi lang, sir, kaya naman siya mga tao nga, siguro kanang silang nasabtan, ingana, ilang prinsipyo. Pero ang Ginoo man, sa tong kinabuhi, nga bisag unsa ka grabe ang nabuhat niyo mong sala, higugma ka sa Ginoo. Kung ano siyang ginanga, sir, ayaw lang pag-focus sa tao. Focus na sa Ginoo nga naman. Total, dili man ang tao itong gilagaran ang Ginoo man. Amen? Magampo ta igsoon atong piyong itong mga mata o magampo ta. Lord, salamat kay Ginoo sa imong mga pulong ning kabuntagon. Amahan, salamat kayo